Happy Wednesday ug maayong adlaw sa tanan. Kini atong latest weather update, May 4, 2022. Ang low pressure area na atong gimonitor naa na sa 185 kilometers silangan ng General Santos City. Og so far less ang chance kining ma-develop na bagyo or tropical depression in the next 24 hours. Samtang ang frontal system o kini ang panagtagpo ng bugnaw ug init na hangin ang nakaapekto sa may extreme northern Luzon. Ang tibuok Visayas, Palawan, Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally fair weather or init na panahon gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Also, we have to take precautionary measures sa mga hazards na dala ng thunderstorm. Una na ang lightning ug thunder, kusog na hangin, kusog na mga pag-uwan na posible ang mga flash floods or landslides. If severe ang thunderstorm, possible ang tornado, water spout, or ang hail o ang pag-ulan ng yelo. Na ay forecast maximum heat index na mo range sa 37 to 42 degrees Celsius. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha itong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug mag-amping tang tanan.